Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan. Petsa 25 sa bulan sa Hunyo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 8, bersikulo 1 ngadto sa 4. Milugsong si Jesus gikan sa bungtod ug misunod kaniya ang bagang panun sa katawhan. Unya miduol kaniya ang usa ka sanlahon ug miluhod sa iyang atubangan nga nag-ingon, "Sir, kung gusto nimo, makahimo kapag hinlo kanako." Gihikap siya ni Jesus ug giingnan, "Gusto ko, mamaayo ka." Ug diha-diha naayo siya. Unya miingon si Jesus kaniya, "Pamati, ayaw kinig isaba kang bisan kinsa. Adtua hinuon dayon ang pare ug ipakita ang imong kaugalingon kaniya." Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod nga naayo kana. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.